So hi, hello mga bay, maayong kabuntagon. Karong adlaw mangadto mi ni Dudong Kubkob sa wa mi kahibaw kung asa mi moadto. Bitaw mag-asikaso mi sa iyahang lisensya kay kaning iyang kadinanghag madamay na ni tanang panginabuhi. So mao to padulong mi ani mga bay sa City Hall. Nahon sa namo ang City Hall ani pag adto kay musubay mi dito kung unsay mga hangay buhaton. Mauna siya diri mi nag-agi aning deka. Daghan salamat dahil sa deka no kay ihimo gid ni nilang public nga agianan kani nga dalan tanan makaagi basta gikan lang gyud og alas 5 taman sa alas 8 sa gabi. Banat dun ko bulay kalaban. Ops! Ay, okay. So, mauna mga bay, maagi mi diri karon sa merkado pud sa pakpakan. O padulong mi diri, aptam sa agoy giuhaw man di ay ang motor tabang mananabang. So magpagas usa mi diri kay giuhaw ang motor. Giuhaw gigutom, mao na ang pakanon so saskang uhawa wala namang gid ay sulod. Wa na gid ay sulod, perting pulaha kaayo daw na kaayo ang pula no. So, huwat pataani sa gasoline boy kung asa na intawon. Ay, kadugay bagayod ani mga gasoline boy, wala may tag-iya. Kami nalay mabunlot ani kay wa may tao din he. Aguroy, asa naman intawon Ginoo nganong dugay man kaayo mo. Intawon shout out di ay kang Nels vlog. Di ang sticker ni mo Nel. Nels vlog. Nelly Bugs pa na diya ya sticker. Ay kadugay ba dong tawaga dito dong ug asa na mga tao diri nganong dugay kay mugas. Na dugay ka istanan. Ay wala day tawo. Hala wala day sulod, walay sulod ay ang ilang gas to up naghabwa pa sila og gas. Aguroy tabang mananabang dapat nagbutang mo diha nga wala say gas. Bali na pud mi sa usa ka gas. Pastilan motor di mo dagan kung way kape. Mao na diha diri na sad mi. Murag barato karon ang gasolina. Sa una ang 78, 76, 74 murag barato na ron. Nahimo nang 71. 71 na karon bi atong dulitan daw bi dulitan na to dulitan. Dulitan na to bi kung 71 na ba 71. Ay 15. Oh, silaw siya man na oy. Tensya ang presyo di man maklaro. Kuan kay silaw. 70. Sige, human namin. Agoy, ako naman po dahil pabayron. Permi na lang ako mo bayad sa gas. Libre ha po ko diha dong. Sige ka rin magkuot sa akong pitaka. Ikaw na po yung kuot diha sa imong bulsa. Yaulin sukle. Manalaga na may mga bay. Agi pa dahil may diri may mga agi sa kili dahil sa airport no. Kay kuan kaning wala bay traffic diri. Kay diri sa Tamiya may agi. Pertigi kayong trapika. So din agi mi aring kilid sa airport. Mao ni ang airport mga bay. Ala sige kagang. Pasensya na mo diyan nangalipong na mo hinta. Oy, ang airport karon daghan na kay mga balay-balay. Unsa ni ilahang mga gibang tuko din sa kilid. Mao na ang airport mga bay. Taas kayo na ang airport. Murag pila ka ni ka square meter no, murag kuan kanang pila ka hektarya ka ng airport no, murag na po ka hektarya no, pretty yung dakuan ni kuan na ning atong airport diri sa Lapu-Lapu City no. Dato jud kay ang Lapu-Lapu City kay ang airport pa lang dapat tinadako ag tax sa Lapu-Lapu nya pitindaghan ang mga tindahan, grabe na mga taxes aning Lapu-Lapu. Ako kayong pundo gid sa tax daghan sa kay trabahante sa munisipyo. Mungutana ta dito niya dapit kung naabay hiring baka sila no. Ng-apply na lang ta dito sa munisipyo, City Hall. So ana mga bay, sige na lang ko ani sakay-sakay intaon gatungok lang ni dagway nako. Okay, dool na ta mga bay sa City Hall no. Dool na ta City Hall, liko na mi diri City Hall. So, sige, pagdali mo kay kami na po'y moagi. Wa man ni stoplight din iyahay ni palusot. Kami na po. Pasyalan mo, di mo mapaagi.
Tumode ni ang City Hall diri sa Lapu-Lapu mga bay. So una masakay ko mayon ko nga, kuya sa munisipyo lang ko. Wa man sila kilag munisipyo. Hoy, ang mga babae nanikang raman dito sa kuan na may saktong dalan nganong diha gimutikang anang inyong bilahan. City Hall di ay ang ingon dili di ay munisipyo. So di ara na to sa City Hall sa Lapu-Lapu City. Okay. Manubay na ta diri karon kun unsay mga lakaw sa panahon. Ngita sa taani ko. Asa ta diri mo parking karon mga bay no. Ngita sa taga parkingan. Oops, dili man ta diha pwede kay four wheels. Saka nami sa gingharian dito sa taas munisipyo. Danas dudong kubkob ni iyang mga papilis. Mirese. Ikot mo lakaw si Jara. Kuyog yun. So, ito mga bay, diniminari sa LTO, manami kasi kaso sa City Hall. Nya ang amonggi kuan dito sa City Hall. Pag ingon nga naay valid ID, wala ra ba unsa man pwede nga ID sir? Ana nangutana ko. Ingon siya nga kaning kuan lang kaning police ID, dugay man ang police ID. Wala lain pwede nga ID sir. Kuan na lang kaning voter certification. Kuha na po may voter certification. Namday bayad ng 75, abi na ko walay bayad. So mo ito mga bay nakakuha na yung taon mi nagpakuan na mi singa ni loss of license namin nagpanotaryo na humana 150 ang bayad ug 75 ang kuan kaning ni voter certification 225 ni gasto gasolina sa gatos 325 karon adto na pud mi dito sa kuan barangay kung asa duol nga nawala ang iyahang kuan iyahang lagay lisensya. Dong mi dito nga bay karon kay among subayon dito ang barangay hall kung unsa man ang istorya dito kay munini ang ibo dian na mi diri Dol Mactanyo town. Dian na pag humana mo dito sa Suros barangay wala man dito sa Mactan barangay Mactan wala man dito di na sad mi sa iyahang nahulugan sa iyang ID banda. Mura gid intaw mi nangita anig. Oy! Mura gid intaw si Dave niya. Mura gid intaw mi kuan ani kaning nangita og dagom sa ilawom sa dagat. Ang lagi subay na mo ning kasadaha mga bay diri paingon sa kuan kaning ang asil road na ni siya. Mactanyo taong paday ni. Padung ni sa Asil road. Nya isubay na mo diri ang kuan kaning mga dalan-dalan kay fast forward naman gini pero hinay jud kay mi ani nagpadagan mga bay kay murag mi nangitag dagom in town sa dagat mao na magi na pud mi diri kuan nainindot na pud kayo diri mga laaganan puhon-puhon pangandam bolsa. Okay so di ana namin padung sa Asil road mahinaot mi nga naunta mi makitaan in taon diri nantay paglaom. Hala sige agi na diri sa kuan so mauna mga bay in taon agi mi aning libaong kaadyo padung sa kuan kanang Asil road dinhi di ay to luyo ni sa Mactanyo town luyo ni sa kaning katong hotel bitong gituan namo unsa tong hotel Saboy Hotel mo ni ang luyo Saboy Hotel mo din ang Asil road nya la mutana mi ani sa mga tao kung nakikita ba yung taon sila ID diri dinhi kuno dapit kay diri dapit tugok-tok ang iyang cellphone nahug man sa iyang cellphone unya wa niya lang tawa kung na ba iyang ID gadanghag lang gina iyang lubot nya karon ayap kaniya hibaw-an diri sa balay. Diri mo tana mi ani mga tao in taon kung na sila nakita ning tao nga ID nga natagak nya sig asa ra ka in taon to say kay nakakita sa ID in taon lisensya ipa uli na in taon ninyo wala ko kayong pasalamat kung inyo mauli punta ka lang ang numero 0975-531-5452 diri nang utana nami diri sa mga tao in taon ana hala, siging pangita sa basurahan kung naabay sulod.
wala good in town nala sige gyud ko ani kilkil aning dalan basurahan dool na pud ko sa mga tao wala gid sila nakitaan gid ko nga lisensya so saan na lamang gid ni ani sige na lang ta ani lakaw nga way papel kalami gyud iambak ambak ko bi ambak oops ambak agay kitang tuhod o tuhod puso di ay so mo dai si dodong ko padung mami ani sulod City Hall balik-balik mi ato na mi sa taas sa PAO office ipaari mi aning kuan ganing saningan ani milik sa kumilik mi gipalto darang barangay Mactan barangay hall dito mi wa di ay nya diri na sad mi sa police station diri sa Mactan ya kay nakitaan man ako sila pulapo ako lang silpihan sila pulapo wala na kita pag-asa ani magsilpi na lang ta diri lapu-lapu unya dool na gid ming lapu-lapu gusto na akong halukan si lapu-lapu so layan na akong halok be para hindi ay masulba ni problema lapu-lapu di ana kuan ako ani nagpahipi na ko ani lapu-lapu kay gusto lagi ko halok ni lapu-lapu akong sulayan siya lapu-lapu halok wa kay masuko taas na gamay akong simod ani hindi pa mangyud mahalukan sila lapu-lapu unsa ang ginipag selfie nga mahalukan sila lapu-lapu agoy diri ra man ko sa bungot ng kalok agoy sa buhok man ko ng kalok agoy layo ra man kayo ning halukan ni unsaon agoy layo pag gihapon di gyud ta makalok ni lapu-lapu pating taas ang tawo muna wa lang gihapon unsaon gid niya nga makahalok jud ko ni lapu-lapu dito gid sa lips ba di magid maabot mao ni ang mga building sa Mactan New Town daghan pa kayo bakante nya masalop ng adlaw intano pag minahimo ani gikapoy na lamang ko ani sakay sakit akong lubot kalami na lang gid di ambak na pud ko dinhi wa man gihapon ko nakaambak igo ra man ko ni dupa ani di man kabaw ang mo kudak nako igo ra man ko sige dupa wa man gid nakaambak wa gi ambak ni dupa ra gid ko ani gid agoy sige hala sige to ipiko ang tuhod ambak wa gihapon dupa ra man gihapon kalagyan ni gusto ta ko mo ambak adto sa ibabaw sa building wa man nakuha Ginoo na gabi na lang in town adta lang ta mi gabi mga bay padong mi pauli nila kawa wag gid intay na himo saon na lamang ni in town ang lakas kinaboy wala gid na himo nagibina na lang in town yang nabilin siya ginagpanawag asa na kuno mi main ko kadyot rami balik dayon mi wa gihapon kabalik ding dagan pagtsitsi buritsi ikan pa kay mig kuhaon wa pa mi kakuha og police blatter kailangan pag police blatter balik na lang mi ani ugma mao na gabi na kayo in town gabi na nagmaayong mga kabos ang nabantay in town wa na gilaay nagmaayong nagbantay kay wa na piti nangit-ngita di arang among tindahan abot na in town may diri sa amo panimuyo gamay na lang kuwang sa kay dagway ni mga nahabilin karon in town pila ra ka oras na biyaan di aran abot na in town inday kab karinderya mora na tinailan yung gigutuman ko kaon na lang ko anig bayabas kay wala may nilungag ang dinil na lamang ko anig bayabas ngaon tad yung bayabas suso sa suka nga nay asin pagkalami na lang gyud sa bayabas di man ko kahurot nya may bata sa tubangan tagaan na lang ako aron mahurot kay ako ra may mukha og bayabas din ni mga ihirehis maning akong mga kauban so mao na din na mga unta ninyo bayabas mo na lang ni hula sige kit kaunta ninyo tanan mga bay bayabas lang at panihapon kay ang mga nangabilin wa man gid naglungag nas kagyong gutom in taon hala sige banat diha indahan banat hungit hala sige birahi tsatsay pikay